kalisdanan. Ikaw among paglaom, matinabangon, maluluyong inahan. Pinili ka sa Diyos, dalang sa manunubos, rayna sa langit ug yuta, kanimo kami nangalia. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya, patrona ka ni among dakbayan. Milagrosa mong larawan, giduaw giyubuan, sakit ug katalagman, kami imong panalipdan. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya, patrona ka ni among dakbayan. Ikaw panagbiya ug lamdag ko sa pagtuo ug pagsunod ni Kristo. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya, patrona ka ni among dakbayan. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya, patrona ka ni among dakbayan. Patrona ka, mahal namong Sa kanunay siya ang atong gisamping, nga nagtultol kanato kang Hesus. Sa pagsubay taning dalan nga pig-ut ug malisod, siya ang lig-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya na paingnan, milagrosa nga Birhen sa regla, maghiusa kita kauban ang Birhen sa regla, sa pagtubo
isip mo sa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita, kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga paila, milagrusa nga Birhen sa rigla. Maghiusa kita, kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya, isip mo sa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita, kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Buhian o bansayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita, kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya, isip mo sa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita, kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Maghiusa kita.
sa mga kaayuhan, imuhong kami paghatagan. Usa sa mga kaayuhan, imo kami paghatagan. Jesus Santos sa daloy kagirikanan, sa daloy kagirikanan, sa latanan imo kami panabalan. Jesus Santos sa daloy kagirikanan, sa daloy kagirikanan, sa latanan imo kami panabalan. Dalampanan sa katawhan, sa tanan nga kalisdanan. Ikaw among paglaom, matinabangon, maluluyong inahan. Pinilit ka sa Diyos, dalang sa manunubos, rayna sa langit ug yuta, kanimo kami nangalia. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya. Patrona ka ni among dakbayan. Milagrosa mong larawan, giduaw giyubuan, sakit ug katalagman, kami imong panalipdan. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya. Patrona ka ni among dakbayan. Ikaw panagbiya ug lamdag ko sa pagtuo ug pagsunod ni Kristo. O Maria,
Sa kanunay siya ang atong gisanpig, nga nagtultol kanato kang Hesus. Sa pagsubay taning dalan nga pig-ut ug malisod, siya ang lig-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya na paila, milagrosa nga berhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang berhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga paila, milagrosa nga berhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang berhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Puy-an ug bansayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang berhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Maghiusa kita.
sasama na kaayuhan. Imo kami paghatagan. Isa sa Diyos sa daloy kagirikanan, sa daloy kagirikanan, sa latanan imo kami panabalan. Isa sa sa daloy kagirikanan, sa daloy kagirikanan, sa latanan imo kami panabalan. Dalampanan sa katawhan, sa tanan nga kalisdanan. Ikaw among paglaom, matinabangon, maluluyong inahan. Pinili ka sa Diyos, datang sa manunubos, rayna sa langit ug yuta, kanimo kami nanganiya. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya. Patrona ka ni among dakbayan. Milagrosa mong lanawan, giduaw giyubuan, sakit ug katalagman, kami imong panalipdan. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya. Patrona ka ni among dakbayan. Ikaw panagbiya ug lamdag ko sa pagtuo ug pagsunod ni Kristo. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa.
Sa kanunay siya ang atong gisampi, nga nagtultol kanato kang Hesus. Sa pagsubay taning dalan nga pig-ut o malisod, siya ang lig-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya na pailan, milagrosa nga berhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga pailan, milagrosa nga berhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Buhian o bansayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Maghiusa kita. Galilea,
tanan ngayon. Usa sa mga kaayuhan, imo kaming paghatagan. Usa sa mga kaayuhan, imo kaming paghatagan. Usa sa mga kaayuhan, imo kami paghatagan. Jesus Santos sa kaluoy kagirikanan, sa kaluoy kagirikanan, sa latanan imo kaming panlabanan. Jesus Santos sa kaluoy kagirikanan, sa kaluoy kagirikanan, sa latanan imo kaming panlabanan. Dalampanan sa katawhan, sa tanan nga kalisdanan. Ikaw among paglaom, matinabangon, maluluyong inahan. Pinilit ka sa Diyos, dalan sa manunubos, rayna sa langit ug yuta, kanimo kami nangalia. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya. Patrona ka ni among dakbayan. Milagrosa mong larawan, giduaw giyubuan, sakit ug katalagman, kami imong panalipdan. O Maria, Birhen sa regla, salamat sa gugma mo, kami nagkahiusa. Sa kanunay agaka, hatagi sa imong grasya. Patrona ka ni among dakbayan. Ikaw
siya ang atong gisampi, nga nagtultol kanato kang Hesus. Sa pagsubay taning dalan nga pig-ut o malisod, siya ang lig-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya na paila, milagrosa nga berhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga paila, milagrosa nga berhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Buhian o bansayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Maghiusa kita. Sa